na. Nagkalinaw sa imong presensya, isugilin si Jesus. Radio station. Always playing the best music to your soul. You are now listening to Shine FM. Shine FM 95.3. Building stronger family and stronger communities. Always playing the best music to your soul. 95.3. Pagkatao, adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang buktong pahanding. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang tulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuon siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan na tingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matagpulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Tandang butang may katapusan, ayon hatag sa tanan. Kumusta naman ang ato na pagkatulog, bisan pa man sa ato na pagmata sa'yo ang tagumpay. May butag sa tanan nga panimalay karon nga nakaupi na sa inyo nga mga FM radio o sa tanan karon nga muwat sa Facebook Live,
Luzon, Visayas, Mindanao. Bisan pa man sa tibok na kong panimalay, sa ako ang amo ang tulo ka mga anak, o sa kumugangan, sa tanan mo natong mag-exulan din sa dapit sa balok o dapit sa pilibigan o global sa tanan sa itong mag-exulan diya sa dapit sa country sa atong kumalabot nga house church nga pag-asugdan nini nga umalabot nga Domingo. Salamat sa Ginoo sa pamilya, sa mga family, sa pamilya ni Brother Mario, Sister Roslyn. Ginoo, magpanalangin ka ninyo o kanunay magligon diha sa pagpangalaga ngadto sa buhay. Labi na sa tanan karon nga nakaupina sa inyong mga FM radio, sa inyong panimalay. Bisan pa man sa magawas karon sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, even sa laing mga nasod o sa ko ang katika sa kanya buhi karon nga nakaroon sa Dapi, sa Makati City, ang ilang flight mga kaigsunan mga adlaw-adlaw ano na schedule mo flight iksoon sambit ang ilang mga kauban diri sa Negros Oriental. Dili kundi sila magdungan o flight kundi nagdepende sa ilang schedule sa ticket sa airplane iksoon. Pasalamatan ang Ginoo sa ikaduha ka bulan gayon nila nga karon nga pizza noy sa Pebrero una nga by Sunday so on Pizza City amo na yung schedule pag flight una nga timing usab ang schedule nga gitawag og eclipse karon nga Lunes. Mga bisan kung sa paman ang mga hulga sa kalibutan, mga kalisod, katalagaman, magsulay, kawaladon, balatian, mga si Kristo sa imong kinabuhi, dili nimo angayang atrasan. Mga ginom mga eksoon sa mensahe sa awit, ang tunay kinabuhi, ang tunay kusog, angayan nato serbisyohan ang Dios kay siya may tagiya kanato. Sa ngalan sa labing halangdan nga Dios, sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Canilario, sa ngalan usab sa atong chief station manager Reverend K. Mutayan Magkasao, aniyan usab ang inyong ubos nga alagad, ubos nga higala, ubos nga sulugon dinhi sa kahanginan sa FM radio o sa Facebook live diya sa social media. Pastor Safri Canilario makikuban o ang usab sa atong programa ang imong pulong may lamparahan sa pamangatian pagkahayag sa kong alagianan. Makita ka na diya sa Salmo 119 versikulo 105 na dili lamang nga ang pulong mo, ang imong pulong mo ilamparahan sa pamangatian o kahayag sa akong mga alagianan. Sa isamag na programa ni Pastor Gideon diya sa Mateo 4:4, dili lamang mabuhi ang tao sa tinapay lamang kundi mabuhi ang tao sa matagpulong nga magatulaan sa baka sa Dios. Nga mao ang pulong sa Ginoo, ang mutukan ka nato, pogiya ka nato, ulangdag ka nato, pugmuhatag ka nato paglao labaw sa tanan dili ta angayan nga mahadlok ug mapalaka sa bisan unsang kahimtang og sitwasyon nining kalibutan kay nahisulat na gyud niya sa Biblia mga Pinoy. Ikaw ug ako kung kulang ka pagtuon sa pulong sa Ginoo, posibilidad kang magkinabuhi lamang nga supoy sa mensahe sa Dios. Posibilidad usab nga mahadlok ka, posibilidad usab nga ikaw maratol ka tungod kay nabalaka ka, ewa ka mahibalo sa Biblia mga Pinoy. Niningtag na og dapit sa kabuntagon nga gihatag sa Ginoo mag-angkon ta. Labing gamanan ug may gugmaon ka nga Dios Ama. Tapos kang masidugdan pasalamatan sa imong pagkamayo
sa imong pagkiguban, sa imong pagproteksyon o sa imong pagbantay o sa imong pagsupply sa tanan namong mga panginahanglan. Ano na may mga sitwasyon o Dios na mahugdan man ang imong mga alagad at ang dili makulangan kay padayon nagadadayday ang imong panalangin mag-aabot sa imong mga katawan. Salamat o Dios sa mga katawhan usab nga gigamit nga mahimong na instrumento paghatod sa mga panalangin kailang naabit silang makinabuhi. I declare blessing sa matag sa kanila na makinabuhi aman. Salamat o Dios kay kanagtagpo ibig sa among panginahanglan matag adlaw. Labaw sa tanan, sa financial, sa material, labaw sa tanan diya sa espiritual ng gamay. Sa matag adlaw, mo kami sangkap sa matag adlaw na mo panginahanglan. Kung imosap kami ditubag sa mong ipangayo, gikan sa panangwatan sa mga balatian. Salamat o Dios na ugod kay unong pag-atiman ka na mo even sa tibok na kong panimalay sa tulo na mo ka mga anak sa kong ugangan o sa tanan na mo kaisunan din sa balik dapit sa balong dapit sa Pilipika na nilit by Pastora April may Akantora. Salamat o Diyos bisan pa man sa pagpuno sa panagtiko kaya sa panimalay dapit sa kanto sa panimalay ni Brother Mario Willie. Ikaw sa mga panalangin silang kinabuhi. Ang kilibong kadasig, proteksyon pagbantay, ang pagkamay, pagabutan, ilaw sa pining matadamtaman, ikan kanil mo ama. Panalipdi, proteksyon ang ilang kinabuhi. Na mahimok silang instrumento, mahimok silang kahayag sa mga dapit sa kampuyan. Labaw sa tanan sa mga katawhan na nagasunod nining mga dapit, nagapatalingon sa imong mga pulok, mga mensahe. Nga diin, mangita pinikapit tulog sa mata ko sa nila kamang kinabuhi. Magatod kinigo, paglaong gikan kanino. Salamat o Diyos, ninintak na kapit sa kabuntagon ng imong hatag kanamo. Way huno, way buas. Ang imong nga pagkamaayo kanamo kanon. May ikaw nagunag na ulahi usap sa mong pagkapag-travel. Ninintak na kapit sa kabuntagon naman sa kami magatuon o magapadayon sa imong mga pulong. Pagpaanggit sa pagkamaayo. Imong ipasinati usap sa imong mga katawan. Nagtong nagatuman o nag-uyot ning tahod sa imong mga pulong mga mensahe tago sa tanan nagkinabuhi nini subay sa imong kabubuton. Even Diyos ang among presidente din sa Pilipinas. Lord, ikaw usab gagiya sa mga desisyon o sa tanan nga mga adunay katungdanan. Bisan pa man o Diyos sa tanan nga mga gobernador, sa tanan nga mga congressman, sa tanan nga mga senador, even sa mga mayor o mga barangay captain, mga konsyalis na kalinglang mga barangay executive. Salamat o Diyos, imo silang ipahilo na sa mga posisyon aron sa serbisyo sa komunidad. Labaw sa tanan kung mga pagkampo ka na kaning nanining malabot na lunis o Diyos, adunay mga pagkakulap sa mga kahayag sa andam. Apan dili kini makahimo o kalisam sa imong mga katawhan nga nagtuman o yon sa imong kabuoton kay naisulat na gyud kini sa balang kasulatan. Even mga musimang man ang mga planeta silang naandan nalagyanan apan ang among kinabuhi dili di may tabok na musimang ngadto sa kalignitan. Labaw sa tanan padayon kini nagapabilin nga musubay sa dalan sa pagkamatarong hangtod ikaw mo balik nini silong sa langit o Jesus. Even sa mo ang station manager Pastor Gideon Canilario uban sa tibok niya panimalay Pastor Russell uban sila duha ka mga nakikin sa mga katawan sa mga dapit nga diin sila gipailong sa trabaho ikan kanimo panalangin o proteksyonin sila. Labaw sa tanan sa mga katawhan nga nagapadayon sa pagtuon sa imong mga pulo ka na even o Diyos sa mong general station manager na si Reverend K. Brian Makasam, ikaw sa mga panalangin silang kinabuhi uban ni Ma'am Aisa o silang mga panganak.
o sa tanan nga mga DJ sa Sign FM, o sa tanan nimo mga lagad diya sa dapit sa Plagatasan, dapit sa Katolina, dapit diya sa Cebu City, dapit sa Tarpong, O Diyos. Lord, ikaw ang gapnalan o sa uban pa mga katawhan nga nagmatinod-ano sa Luzon, Visayas, ang Mindanao, ang mga pagkapo ng mga kami. Panalangini ang mga katawhan, panalangini O Diyos ang imong mga lagad nga nagasunod o naghagod sa pagpaambit sa ibang mga pulong mo namin sa Lord, may mga dapit kay honor, kay bukas ang atong pagpasalamat ng mga kami nga matag-adlaw at una kay pinasay ng libuhat labaw sa tanan ni mga dapit. Aduna may mga pagkakuaw even sa financial, aduna may mga pagkakuaw even sa pagkaon, apan wala nimo kami pa-update, wala nimo kami pawati, wala kami pakulangi tungod kay nagkanon na yung nagadagay ang imong panalangin gikan kanimo. Salamat O Diyos, imo kami gibuhi sa imong pagkamataon, imo kami gibuhi sa imong pagkamaayo, imo kami gipanalingdan sa bisan kung sang matang sa mga balagian, imo kami giluwas, imo kami giayo, pinaagi sa imong gahaw panalangin. Initap na kapit sa kabuntagon naman samtang kami magapadayon sa pagtuon sa imong mga pulong. Kini mong mga pulong mo itiya na mo maulang parahan kahayag sa mga tiil o liwak sa mga lugar. Samtang kami nagapadayon sa among pagpanaw dini sa silong sa langit na kami makapadayon makalaw tayo. Doon na may isip igong tatapos sa kaliton. Aron na kami igong resistensya aron kami makalaw tayo kayo o dili kami mahitabo na mabalik sa naanda na mong kaitan. Salamat O Diyos kung dili muon kami nga adunay katapos diya sa inyong atubangan labaw sa tanan sa mga katawhan nga nagkinahanglan sa pinutanay ng kamaturan pinagi sa balaan ng kasalanan. Salamat O Diyos, initak na kapit sa kabuntagon. Huwag hunong ang akong pagpasalamat, huwag hunong ang akong pagbaya sa akong mga kamot diha sa imong presensya, diha sa imong trono. Magpapit ang Diyos, matahimo sa tanan naman mga gikinahanglan sa matag-ad. Ikaw ang source sa tanang mga butang. Magbuhat ang langit, ang yuta o ang tanang mga butang. Ibig among kinabuya. Ikaw ang Diyos kang isa. Ikaw ang Diyos kang Abraham. Ikaw ang Diyos kang Isaac. Ikaw ang Diyos kang Jacob. Ikaw ang Diyos kang Amagbarang. Kung sulat na kapusan. Pinagi lamang sa ibong bugtong na personal na mong mamamilawas. Amen o Amen. Salamat sa Ginoo sa tanan karong nagasunod na sa ato nga programa. Labi na sa kinabuhi ni Brother Ham Sumay from Brazil. Good morning, Pastor Sapri Candelario. So on with project in the Philippines. Let's praise God. Wow. Una nga salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Nagingong mga ka-exhorta na matagusan nato ang mga kinabuhi ining kalibutanan, nagkalain-lain man ang obligasyon, nagkalain-lain man ang tahas apan atong panindigan kung ano ang ating ibinibigkas sa ating bibig. In English, mark our words. Ikinahanglan atong pamatud-an ang atong mga pinulungan uban ang tabang sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa imuhang nga kinabuhi, Ma'am Norberta Yutrasi from Bulod, Bindoy, Negros Oriental. Good morning, Pastor, og sa tanan nga nagasunod ni ining imong programa Dalaygon ang Dios sa makanunayon niyang pag-atiman o pagbantay kanato. Glory to God. Wow. Makanunayon nga pagbantay, makanunayon nga pag-atiman kanato sa matag adlaw, dili nato na angayan nga kalimtan. Ikaw ug ako nabuhi sa pagkamaayos, Ginoo. Ikaw ug ako nagigmata nining sayo kabuntagon aron mapasalamatan nato ang Dios, aron ato siya mapasidunggan labaw sa tanan sa naminaw karon sa Sign FM.
nga diin kanunay abli ang ilang mga kasing-kasing, abli ang ilang panumduman, abli ang ilang salabutan, ug andam nga modawat sa mga pulong mga mensahe nga gihatod mismo nining mao nga dapit. Usa ka dakong pribilehiyo kay kayunan nganong nahimukso kining mao nga FM radio dinhi kayo sa sitio Balok, Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental. Nahimukso kining FM radio tungod kay adunay dakong katuyuan nga ang magkatawhan makadungog sa pulong sa Dios. Dili lamang sa kutob sa maabot sa power of frequency nining mao nga estasyon, kundi Luzon, Visayas, and Mindanao, even sa laing mga nasod. Mao nga dili nato lagpasan o dili nato usikan o sayangan ang dakong panahon nga kita makahimo pa pagpaambit sa pagkamayos Ginoo. Iisip na ko nga kadaogan nga ang mao nga mensahe sa Biblia nag-ingon diha, ang mga katawhan sa Ginoo mahutdan man apan dili makulangan, tungod kay nagpadayon nagdagayday ang panalangin. Igsoon sa atong kinabuhi nining kalibutana hangtod karon sa atong pangidaron, wa yuta pakulang is Ginoo, wa ta pakurawi, wa ta pasagdi, padayon tang iyang giatiman, padayon tang iyang giproteksyonan o gibantay. Taliwala man sa hulga sa palibot, aduna may dagkong trahedya, aduna may dagkong kalamidad, mga disaster, mga bagyo man, mga tsunami, ulaw man, El Nino man, El Niña man, apan tunaa ang Ginoo sa imong kinabuhi, dili mahitabo na ang mong pagtuo, pagsalig, pagbuhat, uyon sa kabubuton sa Ginoo, mabugnaw ni Ikson. Lamang padayon ka kumakupot sa iyong saan. Nga sa panahon nga ikaw anaas kalisod, dulo na to ang Diyos. Pasalamatan na to siya. Ibin sa mga balatian, kaysa diha kay ikaw mo pasalamat katos Ginoo, andam siya mo tubag sa imo mga pangalian na to kaniya. Ang ato karon nga mensahe nakasuka dinhi sa katapusan nga silat sa unang Juan kapitulo 4 bersikulo 1 ngadto na gyud sa bersikulo 6. Nagiskot kini mga kaigsunan ang matuod o ang dili matuod nga espiritu. Diining kalibutan na igsoon, duha lang yun ang espiritu nga musulod sa usa ka tawo. Maayong espiritu o dili maayong espiritu. Dinis kalibutan igsoon, duha ra usab ang padulgan sa tao, langit ra gyud o impierno. Duha ra usab ang kinaiya sa tao, maayo o gaotan. Duha ra usab ang atong giila nga agalon, si Satanas o ang Dios. Kay siyempre doon ay nag-ila ni Satanas, doon ako'y nag-ila sa Dios. O gini na ito mabalaan, o kinsay min-ila ni Satanas, o kinsay min-ila sa Dios. Kinsa ng mga lobo, o kinsa usab ng mga karnero. Mao nga diining kalibutan na duha ra gyud ang saputanan sa tao, impierno o langit. Ikaw o ako, dining kalibutan na igsoon, dili ta ngayon nga matingala kung unsay kalihukan sa kalibutan. Dili ta masyak kung unsa naman ang dagan sa galaksi, unsa na'y mahitabo sa gitawag og 9 planets niining naginapos ng mga panahon. Sa gikaingon ko na ano na tayo gitawag og 9 planets in universe. O ang planet of Earth, ikatulo nga planeta
o ang katapusan nga planeta mao ang Pluto, mga pinangga. Mao nga dapat dinis kalibutan nga itong ipuyan kita mangandam. Kay kung moabot ang panahon base sa atong ikaambit kahapong adlaw nga ang mga planeta mobiri o musubay sa dili na andan nilang agianan, mao nga nini kalibutan na kung dili ka nita kasubay sa dalan sa pagkamatarong, makasubay gud ang tao sa dalan paingon sa kalaglagan nga mao ang impierno nga nagdilaab, nga mao ang kalaya. Ikaw ug ako adunay katungod nga mo desisyon. Lamang siguro ang imong pagsubay sa tinuod nga dalan kay makita na sa imong mga binuhatan. Atong basahon igsoon ang matuod o ang dili matuod nga espiritu. Mao nga nini kalibutana mga Kristohanon man o dili Kristohanon, apan ibin diha sa Kristohanon dunay dili matuod nga espiritu. O mabal-an nimo ni siya sa ilang kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas karon, Brother Pabs Jillion Mingito from Lapu-Lapu, Cebu City, nga kanunay God nga nagbadasikon sa pagpaminaw o nagasunod din ang ato nga programa even din sa sayong kabuntagon. Ano na siya mensahe mga igsoon, maayong buntag pastor, maayong buntag usab kanimo diha Brother Pabs Jillion Mingito Garces nga nakaroon diha nanarbaho sa Lapu-Lapu City. Kumusta man ang inyong kahimtang? Kumusta man ang inyong sitwasyon? Ang mga alagad si Ginoo kanunay kining nangumusta kung asa na mata, asa na mata kuto, or asa na mata dapit karon sa atong kinabuhi. Labaw sa tanan diha sa naminaw sa Sen FM nga kanunay nga nagasunod nining atong nga programa dinhi sa kanginan, dinhi sa FM radio. Although mga kaigsunan ang atong station manager dili gyud nato siya kanunay madungog tungod kay aduna mo sa ikaw kalingong obligasyon ibin sa iyang nga trabaho para sa iyang pamilya, para sa mga katawhan nga iyang giatiman, para sa mga katawhan nga nagasunod usab sa mao nga buluhaton labinal doon na po siya obligasyon sa pagklase sa gitawag o Bible study o pagtuon sa pulong sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa imong nga mensahe Brother Pabs Jillion Mingito Garces o kira Pastor, gracias sa Ginoo kanunay nasinati ang pagkamaayo sa Ginoo. Dalay ko ang Dios sa kanunay Pastor. Wow, maunay nindot nga response sa tao. Kay kasagaran nato nga madungog ibin sa mga Kristohanon bisan sa taas nga mga panahon nga nangalagad na sa Ginoo. Dunay mga tao mga kaigsunan nga imong pangumustahon moingon ra gyud, murag gyapon pastor, pangit ra gyapon, lisod mo ba? Wala ba nita kakatagamtam sa pagkamayos Ginoo nga dako pa kay natong gininawa? Unsa man daay gipasabot sa pulong sa Dios sa atong kinabuhi? Mudawat ba lamang kita sa maayong mga butang o dili ta makahimo sa pagdawat sa dili maayong butang nga moabot sa atong kinabuhi kay mao man ay atong sitwasyon. Dunay mga panahon, dunay porsyon sa kinabuhi hadlokon ka, hasiun ka, pinaagi sa mga problema, ilabi na sa balatian. Hasiun ka, hulgaon ka, pinaagi sa kawalan. Apan ang Ginoo nagagamit ang mga tao pag-supply ibin sa imong mga pagkaon. Di man iigsoon niingon diha sa Salmo 23:5, ang Dios mag-andam o pagkaon
taliwala sa imong mga kaaway. Ining kalibutan na mga igsoon, every day, every minutes, every seconds, nagkalain-lain yun ang ma-encounter nimo. Apan pinaagi sa tabang sa Ginoo, dili mahitabo nga mahibulag ka gikan sa iyang sabakan. Ato kining basahon. Manginaot ko ang tanan karon nga naka-open na sa FM radio atong pamalandungan ng mensahe sa Ginoo. Ilabi na sa mga katawhan diya sa dapit sa kampi, manginaot ko nga sa mga katawhan sa mao nga dapit, ang Ginoo mo'y magapamuhat kaninyo. Abli, all welcome mo sa mga buluhaton sa Panimalay nga pagahimoon nga house church diya sa Panimalay ni Brother Mario Ili o ni Sister Roslyn Romano Ili. Ingon diri mga kaigsuonan hangtod kini sa bersikulo 6 akong basahon. Ingon diri mga igsoon gikan sa kapitulo 4 o niya mao ni si kanto dalas nga kapitulo tungod kay ang Juan mga kaigsuonan adunay 5 na lamang ka kapitulo igsoon ang unang Juan. Ingon diri igsoon, ang matuod nga espiritu o ang dili matuod nga espiritu. Wow. Ang pangutana ini, unsa kaha ang matuod nga espiritu o unsa kaha ang dili matuod nga espiritu. Kay pamatud-an man ni sa tao dinis kalibutan, even gani ang mga unbelievers o dili mga magtotoo, makabalo magani sa mga Kristohanon nga dili tinuod nga Kristohanon. Unsa pa kaha ang Dios? Kay ang tinuod nga Kristohanon mailagani na sa ilang mga bunga. Wow. Unsa man ang mga bunga, pastor? Bunga sa star apple, labi na karon ting star apple. Una nga makakaon mig star apple diri nga perting dagkuha. Hatdan mi sa among mga kaigsuonan. O kalitrag tungha ang star apple sa lamisa nga wala na mo gipupo. Wow. Mahubsan matag bulugasan. Apan mo tungha ang bugas. Kana ay gamiton ang Ginoo nga tao paghatod og pagkaon sa mga alagad sa Ginoo. Wala man nato nag-imensyon kanunay, apan nasayod ang Ginoo sa diha nga mo'y nahinay nagkakuaw ang imong bulagasan, naanay giandam ang Ginoong daan. Makuaw man ang pinansyal sa mga alagad sa Ginoo, naanay giandam ang pinansyal ang Ginoong daan sa mga alagad sa Ginoo. Wow. Everyday giatiman ka. Hinumdumi kung makita sa Dios nga imong kinabuhi naa sa pagkamatinud-anon. Matinud-anon ang Ginoo, di adtong matinud-anon kaniya. Ato nang hinumduman. Salamat sa Ginoo sa imong mensahe, Brother Papsi Don Mingito Garcis. Amen. Hallelujah. Namatay mga tanom nga mga Easter apple kay wala pa mapon mamunga. Pero makakaunta sa bunga sa pagkamaayo kay hatdantas mga katawhan nga gisugot sa Ginoo. Grabe sa. Kung kinsa katong layhan makasinati nga sama sa kinabuhi sa mga alagad sa Dios, sulayin ninyo apan siguro ang inyong pagserbisyo kung haumba nga magapahimot ngadto sa Ginoo ang atong kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa imong mensahe, Ma'am Norberta Yutratsi. Amen. Wow. O salamat sa Ginoo sa bag-o na usab karon nga nakasulod sa Facebook Live. Pwede lang gyud mong maka-comments kung asa mo. Ay matod pa niya sa panahon nga makadungog sa mensahe sa Ginoo, magtulo ang iyang mga luha.
magtulo ang imong mga luha, magtulo ang atong mga luha sa pagkamayos, Ginoo. Dili magtulo ang atong mga luha kay naatas problema, kundi inom dumi makahila ka sa pagkamaayos, Ginoo, nganong hangtod karon iatiman ka og buhi ka ba, og buhi ikaw ug ako atubangan sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa imong pagwatch karon, Maria Muli Torres, sa tanan nga mga Torres family o sa tanan nga mga Muli family, mayong buntag kaninyong tanan. Ang Ginoo magapanalangin o sa tanan karon nagawa sa Facebook Live, Luzon, Visayas at Mindanao, even sa mga katawhan nga nagapalibot nining mao nga dapit. Ato nining basahon ingon diri, ang matuon o dili matuon nga espiritu. Kay duha ra man gyud ang espiritu ba nga mogiya sa tao. Maumanggani mga kaigsunan kung dunay tao nga hasulon og hamukon sa daotang espiritu, interbyuhon na sa mga alagad sa Ginoo. Unya mutubag be na. Kay ang musulod sa tao dili na be na ang lawas, dili na siya mao ang modominar, kundi ang bad espiritu, ang daotang espiritu mauna na imutubag nimo. Tanawa ra gud maigsuon sa panahon ni Jesus nga moingon ning interview, layo pa gani si Jesus nahibalo na. Moingon dayon nga, Jesus, kaliwat ni David, unsay tuyo mo kanako? Moari ba ka kanako aron ako imuhang sakiton? Makailan na maigsuon. Unya kung imo nang interviewon, mutubag na, moingon na nga, kinsa may ngalan nimo? Moingon na, daghan mi. Tungod kayong Espiritus Ginoo, usarabiya ang mugiyas sa Espiritus Ginoo. Wow, ang Holy Spirit only. Apan kung ang daotang espiritu, pito ka buok na. Daghan na maigsuon, doon na ganay Espiritus bao. Doon na espiritu sa unsa diyang espiritu nga pito ka espiritu nga mukonsat nga gi-illustrate diya sa usa ka mga mananap. Muna nga ang tao maigsuon, kung maunay musulod sa tao, doon ay espiritu nga kinaiya sa tao, nga dili gyud mo masabtan, nga dili haom sa pulong sa Ginoo. Muna yung mga espiritu, munang ilhi, ilha, o sisaha, kung kinsa na. Ayaw pagkumpiyansa igsoon, o ayaw pagsalik. Gikinahanglan kabalutang mo ilabi na sa imong mga barkada, sa imong mga amiga, sa imong isig katao, kay basig maunay gamiton sa daotang espiritu o ni Satanas nga ikaw mabiktima niya na. Kung dili gani ka mulikay, dili gani ka mulihay, dili ka mo palayuan na posibilidad yuga nga bibiktima. Hinumdumi maigsoon, gitagaan tagkagawasan. Kay kung dili ganita mulikay sa mga taong sama ni ana, posibilidad mabiktima gud ka. Uli kay magani si Jesus, how much more ikaw ug ako, mga pinangga. Ingon diri, mga igsoon, ayaw ninyo tuohi ang tanang nagpatuo nga ang espiritu anaa kanila, kundi usisaha ninyo kun kikan bagayon sa Dios ang espiritu nga anaa kanila, kay daghan ang dili matuod nga mga propeta nga nanungha sa tanang dapit. Wow! When we talk about daghan ang mga propeta nga nanungha asang dapit sa Pilipinas, sa lahing mga nasod o sa uban pa nga naa dinhi sa tibuok o nagpuyo sa gitawag kalibutan. Ingon diri igsoon sa unahan, mailan ninyo kung ang maong espiritu iya ba sa Dios, pinaagi niini niya ang nagpahayag nga si Jesucristo nagpakatao iya sa Dios. Wow! Sunod, 3.
apan ang dili magpahayag niini may tungod kang Kristo, dili iya sa Dios. Ang maong espiritu iya sa kaaway ni Kristo. Kay iya man sa kaaway ni Kristo, sa tupa espiritu nga gikan sa demonyo. Ingon diri, nadunggan ninyo nga muanhi kini o karon ani anagayon sa kalibutan. Magbantay ta, kay si Satanas gihulog gikan sa langit na arabagyon sa kalibutan. Mao nga ang kalibutan nga atong gipuy-an, ang mga tao nga nagmatinud-anon mao ginay magsakripisyo. Mao man ay hamukon, mao man ay samok-samukon. Alang-alang kinsa may samok-samukon, katong parihan nila buot, katong parihan nila og batasan, katong parihan niya og una-una, dili. Katong ikaw o ako nga nagmatinud-anon, mautoy hamukon, mautoy samok-samukon. Salamat sa Ginoo sa imong pag-watch karon, Sister Erlinda Silva Andaya. Mayong buntag, Pastor. Salamat sa Ginoo sa sayong kabuntagon sa tanan na Mindanao, Luzon, Visayas, and Mindanao. God bless. Wow. May buntag kaniyong tanan diya, Sister Erlinda Silva Andaya, o uban sa imong husband, Brother Dinas Andaya, o sa inyong mga anak, o sa tanan nga mga magtutudlo diya gikan sa grade 7 hangtod sa grade 12, gikan sa elementarya, sa kindergarten hangtod sa grade 6, o sa tanan ninyo nga mga kasikbit nga mga panimalay diya sa proper ponglo, mga pinangga. Dalaygon ang Ginoo sa tanan karon nga namin na sa Sign FM. Og nagtuo ko nga doon na pa'y mga area nga andam nga modawat sa mensahe sa Ginoo. Ug ako kining gituohan nga moabot ang panahon nga daghan nga mga area nga mapundar ang balayng alampuanan alang sa kaymayan o kadungganan. Mao nga akong gipasalamatan ang mga katawhan o mga kaigsunan nga ready o andam magpagamit sa buluhaton sa himaya sa Dios. Sa gikaingon ko na, dili na nako kaya nga mag-isa sa kadaghan nga obligasyon nga isangon sa Dios kanato. Mao nga kay naamata ni ini nga posisyon, atong pasalamatan o atong ikalipay kay nakita sa Ginoo ang atong gibuhat dinhi sa kalibutan. Salamat sa Ginoo, padayon kita. Ingon dire, apan mga anak iya nakamo sa Dios. Sa 4, apan mga anak iya nakamo sa Dios, o gidaog na ninyo ang mga dili matuod nga propeta, kay ang espiritu nga naa kaninyo mas gamhanan man kaysa espiritu nga naa sa mga tao nga iya sa kalibutan. Wow. Iman madaog yun nato ang espiritu nga naas kalibutan kung naa nato ang Ginoo. Wow. Doon ay minsay si Ma'am Maria Muli Torres. Doon na siya minsay. Good morning usab kanimo, Pastor, o sa atong mga kaigsuonan nga naglantaw o nagsubaybay sa imong programa, Pastor, o sa mga listener niining maong istasyon, labi na sa akong mga iyaan o uyuan. Lula, ako nitiwason pagbasa. Iyaha nga uyuan o lula, lula o lulo sa mga tourist family sa Hinsya Santa Ana, Florentina, Santa Cruz, Viejo o Muli. Asa dapita ang inyohan di ay Ma'am? Santa Cruz,
Viho, naamo diha sa dapit sa Palanas, diha sa Viho. Mao ba ni maigsoon sa Viho mula sa family Santa Fuente, Santa Cruz, Viho, og ilabi na sa akong mama Ilin og sa akong mga anak nga si Pri og si Zion og Ginoo magauban kanato matag adlaw mga igsoon. Salamat sa Ginoo na ani mos Palanas. Maayo salamat sa Ginoo nga kanunay bigong nag-agi diha sa Palanas. Every Saturday mga kaigsuonan unsa malong adlaw Bernis magsigi kog agi diha o niya usa sa ato nga kaila diha nga naa diha sa nagtrabaho gyud diha sa barangay nga sinaligan nga mga Martinez family. Ako man ang kaila kay kauban man ako nagtrabaho diha sa university sa gitawag nga Norso. Una nga gikan sa 2007 diha magid ko nag-school eskwela maigsoon o college gikan sa year 2000 hangtod sa 2024 nakasulod ko og trabaho tungod kay medyo ilado man ta sa university nga kaniadto nga si Dr. Sohor igsoon nga si Henry Sohor nya nahimo ko nga usa ka driver official kaniadto sa mga administrador kadiha diha sa dapit sa Bay City even nahiabot nga nagtudlo ko gikan sa 2007 until now. Although makaigsonan doon na may gitawag og requirements ang Department of Education moto nga doon ay panahon doon nga natangtang yatong mga panahon nga siya may ka mga faculty sa 2023 August 23. Muna nga mibalik ko og tudlo as a part-time munang every Saturday mo agi ko diha sa Palanas diha sa Viho. Muna nga akong klase maigsoon gikan sa alas 7 hangtod sa alas 6. Muna salamat sa Ginoo sa inyong makinabuhi labi na sa dapit sa Palanas nga kanunay di ang naminaw sa mensahe sa Ginoo labi na sa inyong pamilya. I declare blessing, I declare prosperity ang Ginoo magauban labi na sa imong mga pamilya. Dalay ko ng Ginoo even sa dapit sa Tanhay usa sa atong amigo nga mga tourist usa family nga gusto siya makikita nako nangutana siya nga asang dapita man ang panagtikong isa puhon pastor magkita ta dinhi sa Tanhay City. Una nga dako kay pribilehiyo kay gayonan nga gihatag sa Ginoo kanato nga makapaambit ta sa pagkamayo sa Ginoo. Doon ay mensahe usab si Mamerta Lasola, maayong kanimo diha Sister Mamerta Lasola. Maayong buntag pastor. Amen. Salamat sa Ginoo sa mga Lasola family kakanunay usab nagasunod o naminaw sa mensahe sa Ginoo. Doon ay mensahe si Ma'am Maria Muli Torres. Aduna say mensahe pero ani ako karon dinhi sa akomodasyon sa Makati. Pastor, manumpalad nga unta pagbalampuson ang ako pagpang-apply sa abroad alang sa akong pamilya nga nabilin niya sa Negros. Kauban mo sa akong wife tingali. Sakto ba? Si Pastor Imagine Candelario nga naakaroon niya sa Makati City. Kay ang ilaha nga usa ka agency diha sa Dumaguete City nga maoy nag alalay nila nga si Sir Torres. Yes, Pastor. Wow. Salamat sa Ginoo. Ampingan mo sa Ginoo sa inyo ang pag-flight, sa inyo ang biyahe. Una nga akong asawa igsoon matiming sab na siya pag-flight atol pagyud sa gitawag og eclipse. Mao nga mag-amping lang sab mo sa inyong pagpanarbaho o niya atong ibutang sa tong una-una nga kaununay kauban nato ang Ginoo.
May dagsa man mo sa laing mga nasod, maabot man mo within 2 years, kauban even sa akong asawa, pag ang iyong pamilya nga bilin, kanunay usab na ninyong ipangaliyas Ginoo nga kanunay usab magligon. O niya, labaw sa tanan sa inyong kagalingon mismo, mao gani inyong atimanon. Pag ang inyong ubos nga lagad, isip nga kanunay nagpambit sa mensahe Ginoo, kanunay usab ni nga suportas mga pagkampo ngadto sa buhay nato man Dios. Kay mao man ni atong katungdanan mga pinangga. Una nga doon na po'y nagsunod ninyo nga nag-apply na usab nga gikan gayon sa latawan sa mga Limbaga family. Amaton pa niya musunod lang po sila. Wow. Ana lang yun Dixon. Unang ikaw ug ako bisan asa mo apan kung kauban ninyo ang Ginoo, protektado mo sa iyang pagkamayo. Usa ka testimony nga buhing kadaugan sa tong kaigsunan, ingon siya pastor, naagyud ang Ginoo. Ako ning is testimony karon, ay labas man niyang testimony nga kahapong adlaw ning bisita sila mismo nining mao nga dapit. Ingon siya, tinuod gyud na ay Ginoo pastor. Tinuod gyud na kun imong tuohan og lauman nga naay Ginoo sa imong kinabuhi. While siya nga nag-ayo og host, o niya ang host nga iyang giayo, nga iyang gibira, naputol o niya tuas siya taas nga lubi. Wa man siya magdaho mangigsuon nga ang host nga iyang gibira nga napuno og tubig, wala di ay naa di ay kinutbanan, gisumpay ra di ay nanukod, nangusok siya o niya tuas siya sa taas lubi. Pagpangusog niya bira igsoon kay naibot man ag host, perte niyang pagkalukapan, nahulog siya gikan sa taas sa lubi, kauban sa host, paingon sa ubos. Ang nakakita mo'y nakuyawan, ang nakita mo'y nahadlok. Apan siya maigsoon bisan kaskas, bisan gamay nga kadra sa iyang lawas, wa siya maunsa. Wow. Ako siyang gingnan, timan ang pagkamaayos Ginoo sa panahon nga naakas kadelikado, di gud kaniya pasagdan. Probit and tested na sa mong kinabuhi. Dunay mga panahon nga dili mi katuo sa mong kinabuhi, ibin mi maglakaw-lakaw. Nga dunay mga panahon nga hapit nga gitawag og aksidente ba, pero di ko na mahitabo manuman. Dunay mga anghel ang Ginoo. Timan ang pulong sa Ginoo, luwason ko kadto mga katawhan nga angay na kong luwason. Ikaw ug ako kung karapat dapat kang luwason sa Ginoo, luwason gyud ka. Giluwas magani si Jonas dito sa lalong sa tiyan sa usa ka siol o sa iho. Ikaw pa ba? Ako pa ba? Ikaw o ako mga igsoon, kauban nato ang Ginoo. Kay dili siya matagbilaw, di siya matulog, matud pa sa Salmo 121 versikulo 3. Dili siya matagbilaw, kanunay siyang nagkadingan kanimo. Ingon ang Salmo 21, Salmo 23:1, si Jehova ang akong magbalantay, walay makulang kanako. Nag-ingon pa gyud ang Salmo 91 versikulo 4, ang mga anghel sa Ginoo mo'y mo panalipod kanimo. Wow! Dalaygon ang Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Salamat sa Ginoo, daghan salamat pastor. O salamat usab sa inyo ang makanunayon kapag sunod sa itong programa nining mao nga dapit. Dalaygon ang Ginoo. Labi na sa imo nga pamilya nga nabilin niya sa dapit sa Biho, Palanas, Santa Cruz, Tanay City, Negros Oriental. O sa tanan nga mga Torres family. Ako kining basahon maigsoon. Balik ta sa ato nga gibasa. Apan dili, ingon diri sa 3, apan dili magpahayag niini mahitungod kang Kristo, dili iya sa Dios. Ang maong espiritu iya sa kaaway ni Kristo. Nadunggan ninyo nga moani kini o karon ani ana kayod sa kalibutan.
ni ana gayon sa kalibutan. 4. Apan mga nag-iya na kamo sa Dios o gidaog ninyo ang mga dili matuod nga propeta, kay ang espiritu anaa kaninyo mas gamhanan man kaysa espiritu nga anaa sa mga tao nga iya sa kalibutan. Wow! Kaya natong madaog ang mga espiritu nga naa nas kalibutan tungod kay ang espiritu nga naa nimo ug naa nako mas gamhanan man. Wow! Ano man ang Dios gamhanan, kinsa pa man dailaing gamhanan? Si Satanas nga gihulog magani si Satanas maigsuon dito sa langit. Mao nga dinis kalibutan maigsuon magbantay ko ta ibin sa atong palibot, ibin gani mga igsuon sa atong kaugalingon mismo magbantay ta. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastora Imagine, iya din ni kauban si Ma'am Maria Bole Torres. Wow! Abingan mo sa Ginoo sa inyo ang pagbiyahe within 2 years sa inyo ang mga plano sa pagbisita nining mao nga dapit. Welcome good mo. Muna nga sa panahon sa pagkuman sa inyong kontrata, abli kanunay ang pultahan, abli kanunay ang presensya sa mga alagad sa Ginoo nining mao nga dapit. Wow! I declare blessing, I declare prosperity, I declare healing sa panahon nga naatas mga balatian. Una nga akong wife may igsoon nga na karon dia usab kauban nimo Ma'am Maria Mole Torres nga iyang nakita ang among anak nga gamay pa gilantan dili mo kaon babala ko mabala ka biya kay naamos paglayo, pero tugan pinaglory wa gyud niya pasagdi. Instant ang panalangin sa Ginoo, kompleto nga kayuhan, kompleto nga kadaugan. Gikan sa Domingo hangtod sa Lunes, kay sa Domingo maigsoon ang among kinambagulangan nga anak nga si DJJ. Tingali tos kakapoy mga kaigsunan gikan sa Gihulngan, nga gikan sa Gihulngan ning adto na usab sa iya nga amiga tungod kay nag-celebrate og 18 ka tuig nga gitawag og 18 roses. Ako maigsoon isip amahan, wa magikoy problema basta ang giadtoan kaayuhan. Pero moadto gani kahilayan, moadto baylihan, moadto unsa, adi ko na ako natugtan. Pay moadto mong simbahan, moampo mo dito, mo simba mo, o pasalamat mo sa Ginoo. Kay moadto mo sa kahilayan pag uli kakapoy-kapoy sa lawas. Wa pay nahimo ang imong kahako, gasto kag kwarta, mapay ipalit na nimo og pagkaon para sa imong mga mangon. Among mga anak maigsoon kanunay namo ning girimay. Mao nga ibin sa eskwelahan naguna ni kanunay. Ibin sa maayong performance sa eskwelahan. Nganuman tugad bida glory, ikaw papa, ikaw mama, dapat ikaw maguna ug mugiya sa imong pamilya. Kay ang imong mga anak mo gingon kung unsa man ang punuan, mauusab ang mga bunga. Dalay ko ng Ginoo sa way katapusan. Dunay mensahe si Pastor Imagine Candelario. Good morning Pastor og sa tanan nga mga pinangga, mga viewer og listener sa Sign FM 95.3 og sa tanan nga naga-watch karon sa og naminaw diri sa Makati. Wow! Diya sa accommodation sila si Day Maria Mole Torres og si Day Christine. Kauban din sila mga igsoon. Una nga, salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi diya sa accommodation sa Makati, si Christian Joy Anadon o sa mo flight karon day Missy Katso Larga Vista. O God bless everyone. Pwede lang gid kong mangayo sa mga names sa imong mga kaubanan aron kanunay usab naton ning mapaluyahan diya sa mga pag-ampo ganto sa Dios. Muna nga ato man na silang nakita sa akong pag-ato diya sa airport, although makaigsunan kadyot lang ko ato mga panahon na tungod kay doon naman tayo gitawag og obligasyon. Muna nga mangayo lang ko mga names Pastora Imagine Candelario aron ako usab nga madala kanunay diya sa mga pag-ampo ang imong mga kaubanan labaw sa tanan sa imong kinabuhi.
Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Ria Love Silva from Lapu-Lapu, Cebu City nga nagwatch usab sa ato nga programa nining nga sayo nga kabuntagon. Adunay request si Pastor Emejen, request ko og kanta pastor ako ididikit sa tanan nga mga OFW bisan asa. Ako ning hatag pagtagad ekson. Ako sa ning hatagad og pagtagad ang awit nga naguluhan bisan asa. Bisag asa ta igsoon, kauban nimo ang Ginoo. Ubanan ka, proteksyonan ka. Managingon sa Salmo 121 bersikulo 8 sa imong paggawas o sa imong pagsulod, sa imong panimalay, kauban kanimo ang Ginoo. Sa tanan karon nga naminaw sa Sign FM, o sa tanan nga mga OFW nga dunay flight nining mga panahon na Labi na sa ako kapikas kinabuhi karon Pizza City atol pagyon nga brownout. Nangalang sa tanan sa kasayuran sa tanan nga maminaw sa Sign FM karon umalabot nga Domingo aron na tay interruption sa kuryente atol pagyon na sa flight sa ako ang wife so ikan sa puntag hangtod sa hapon. Okay, ano na tay mga information gikan sa Norikoto. O niya usa-usab na siya ka ilustrasyon o kataba kay kung walay kuryente diri nga igsoon wala magyud tay tingo dinhi sa FM radio. Aron ang ato nga mga follower o listener sa Sign FM dili ba matingala nga wala nay tingo dinhi sa FM radio. Alang sa kasayuran sa tanan, nagkaroon umalabot nga Domingo, ilabi na sa maapektahan sa Norikoto, gikan sa Tanay City, wala tay kuryente, gikan sa buntag, hangtod sa hapon. Dalaygon ang Ginoo, adunay mensahe si Sister Ria Love Silva from Lapu-Lapu, Cebu City. Good morning, Pastor, mayong buntag usab kaninyong tanan. Ug mao ni imong request, Pastora Emejen Candelario, bisan asa ako mo anto. Kay bisan giuna-una ko pa lang nasayran mo ng daan kay wala pa ako mataw. Kay susi mo na ang kinabuhi ko walay gayon nga may bulag ka na ako ang imong mga mata. Sa ko mo ato ikaw magbuban ka na ko. Bisa na sa ko mo tago ikaw. Alayin kita mga kaigsunan ato ning basahon pagpadayon kining ato nasugdan ingon diri mga kaigsuon sa 5. Naghiskot sila mahitungod sa mga butang sa kalibutan ug namati kanila ang kalibutan kay sila iyaman sa kalibutan. Simpre ang iyas kalibutan ang mamati sab iyasab sa kalibutan. Apan ikaw ug ako kay iya mas Ginoo, simpre ang mamati nimo iya usab sa Ginoo. Wow, nakuha ba na to? Kay ikaw anak man sa Ginoo, natural na mamati usab ka sa mga anak sa Ginoo. Dili makalayhan nga mamati sa kalibutan kay dili man ta iya sa kalibutan. Tanawa ra gud maigsuon sa atong mga kaigsuonan nga gibag-o sa Ginoo nga gikan sa kahilayan. Moingon gini sila, Pastor, sa kaniadtong na ako sa kahilayan palahok ko kayo kunya makahuna-una ako sa ako kahimtang kaniadto murag hilasan ko murag maulaw ko sa akong kaugalingon. Ganun man inaakas kahilayan maigsuon
naa ka sa kahilayan tinuora, mawala ba na imong tunada? O ato ka mag-iskot o inom, mawala ng imuhang tinud-anay nga personalidad nga pagkatao. Tinuod dili na ako'y kauban nga profesional, na dili naman ko muisgot atong yangalan. Kanang o dili makainom, laking-laki gyud, matud pa laking-laking talaga. Kunya dili diha nimo mabalaan o mahubog na, kay mo muluray man mga igsoon. Una, moingon dayon ang mga kauban na ning gawas na, ning ladlad na, ayay. Una nga atong mga kaigsuonan nga gikan sa bisyo, moingon gini sila, salamat sa Ginoo pastor. Ato pasalamatan ang Ginoo. Ngano man, moingon man sila maigsoon mo testimony man, pag kini ato nakos kahilayan, ako mga anak piting luya, kung ano mang luoy man, ang utanasan ko. Anong dili man luoy pastor? Kaya dili man itaw kakaon, kaya akong unahon ka namang ilim nung magkahubog. Kunya ang akong anak taon, kasunod-sunod na mo, nagkagutom na, kunya ako kaluray-luray. Mapay klaro may igsoon, kinsa may isog diha. Pero dili makainom may igsoon, kay dili man mutingog bisag imuhang sultian. Sultian tingali nimo, uura, unsa pa diha. Pero makainom may igsoon, murag ilan na tanang dalan, ilan na tanang istorya. Sakto magod diha sa panultihon mga kaigsuonan. Nga niingon diha mga igsoon, diha sa panultihon, versikulo 20, kapitulo 20, versikulo 1, na ba mo'y Biblia. Munang mga OFW, pwede rin mong naamoy Biblia sa inyong cellphone. Although mga kaigsuon, sa'yo na po ko napag-install. Labi na sa mga kauban diha, mga pastoran ni Emerging, pwede mong makagiya. Bisag asa mo igsoon, pwede mo makatuon naman akong cellphone may igsoon, doon man nakabuk Biblia. Even gani, kung di ko magdala-dalag Biblia, naman sa cellphone ang Biblia. Kining Biblia may igsoon diri sa FM radio, din man ni nabilin, kay baga man eh. Unang mo atugos na yung lugar, matugos na yung area igsoon, di na ko magdalag Biblia. Cellphone may cellphone ng Biblia igsoon. Salamat sa Ginoo sa imuhang bagwas karon, Sir Gio James. Salamat sa Ginoo nga nagwas-usab sa atong programa kan. Ato ning padayon tanaw ra gud diri mexon. Ingon ang 5, naghisgot sila sa may tungod sa mga butang sa kalibutan ug namati kanila ang kalibutan kay ila man sila sa kalibutan. Kinsa man ay mamati sa kalibutan, di ka tura kung iya sa kalibutan. Apan ikaw ug ako nga iya sa Dios, siyempre ang imong pamation, mga pulong, mga mensahe sa Dios. Wow! Kaya kung makabati kag mensahe sa kalibutan, mga mensahe nga dili haom sa pulong sa Ginoo, hilasan biya ka. Hilasan ka. Lainan ka igsoon. Tinuod dili. Muna ko sa atong mga kaigsuonan, ako silang ingnon yun. Timan ira ko. For example, ikaw o ako karon na naminaw sa Sign FM o sa tanan karon na nagwas. For example, ikaw pananglitan maka-encounter kag tao sa kalibutan, siyempre nagkalain-lain man tao nga ma-encounter nimo. Pananglitan, ikaw o ako maka-encounter nini. O butang-butangan ka, ang nagbutang-butang nimo, ang nag-issue nimo, manugid sa ubang tao aron sila mahimong aktor, diha man nga mga panahon. Apan ang hilasan ana agatong mga tao nga imuhang istoryahan nga ibin ang nag-istorya dili tinuod. Tinuod dili. Tinuod ay bisig dili pa nato na i-discuss. Ang hilasan katong naminaw nimo nga ikaw panalitan ako sa akong kinabuhi nga akong giisyu ang akong isig ka tao bisag dili tinuod. Hilasan man ang tao na akong maminaw. Moingon na mao nay pastor, mao nay pastora, lain lagi. Mao nay Kristohanon, lain lagi sabaw. Moingon ra ba nang lain sabaw may suon na nasobrahan tingalis magic sarap. Nasobrahan tingali sa asin na parat.
Kay imbis daw una maigsoon nga nindot na kayong kinabuhi kay nya masobrahan og timpla, tan-awa ra gud ang imong utan. Butangi nag-magic sarap kay moingon kang palabian na to ning magic sarap aron nindot ni kinaago ni sarap. Butangi nagdaghan di ba makaon pa ba na di na makaon kay nagyamis na maigsoon. Ikaw ni ining kalibutan na dapat atong ibutang sa atong una-una ang Biblia, ang pulong sa Ginoo. Wow. Tanawa ra gud ingon diri, apan kita iya sa Dios, ikaw ug ako, ingon ang bersikulo 6, apan kita iya sa Dios. Kung ikaw ug ako iya sa Dios, maminaw nimo ang mga anak sa Dios. Apan kung dili kani sila anak sa Dios, hilasan na nimo. Si Brother Papsilong Minggito, ibin gani sa atong relatives, ibin sa atong pamilya, sa atong igsoon, sa atong ginikanan, sa atong silingan, o sa atong kaparintihan, hilasan na to nga kita tinuod nga mga alagad sa Dios. Tinuod dili. Kay moingon man na, labi na kaniadto bisyoso ka, nya nabago ka, moingon man na, otro bepo na siya kaniadto man niya karon lahi naman. Hello. Lahi naman ang kaniadto karon. Timan maigsoon ang kasulatan bisag unsa pagkapula ang imuhang sala. Mapula man ni sama sa atulanga, papution kini kung ikaw magbago atubangan sa Ginoo. Wow. Nya tinuon na pastor, atong basahon ang Isayas, ato sa ning basahon diri pagpadayon. Ningon diri, apan kita iya sa Dios og ang nakaila sa Dios, mamati ka nato. Wow. Ang nakaila sa Dios, simpre mamati nato. Apan ang dili nakaila sa Dios, hilasan nato. Labi nagmaigo sa mensahe Ginoo. Dili man na mamati, maglagot man na, kay magsigi man nagkaigo. Ginoo dili. Muingon man na maigsud, ayay, ikaw nasab ko. Wow. Di salamat sa Ginoo na ikaw ka. Kaya magapamuhat ang Ginoo sa imong kinabuhi mga pinangga. Adunay minsay si Brother Papsilong Minggito Garces from Lapu-Lapu. Yes, tinuod kayo na pastor. Wow. Tinuod gina. Dili bakak o dili mamakak ang minsay sa Ginoo kay kining tanan gikan sa Dios. Ingon diri, apan kita iya sa Dios og ang nakaila sa Dios mamati ka nato. Apan ang dili iya sa Dios, klaro kayo, ang dili iya sa Dios, apan ang dili iya sa Dios, dili mamati ka nato. Pinaagi niini maila nato ang espiritu nga nagtudlo sa matuod og ang espiritu nga nagtudlo og baka. Wow. Duhara di ay ang espiritu magtudlo sa matuod o magtudlo sa baka. O diha na nimo pamatudan sa kinabuhi o kahimtang nining kalibutan. Hinumdumi igsoon, makasasala mga atubangan sa Ginoo, apan sa diha na ikaw musurin din totally atubangan sa Dios, di sa unsa pagkapula ang imong sala, papution kini sama sa balimo sa kanero. Atong basahon ang Isayas kapitulo 1, kung wala ba ko masayop ani igsoon, kapitulo 1 bersikulo 18. Ato ning basahon o niya mo ato ta sa unahan mga pinang. Ingon dire sa Isayas kapitulo 1 kay ato ning klarohon. Kay wala na ko kabasaan ni mga igsoon kon sakto ba ni. Ingon dire. Dira maigsoon. Isayas kapitulo 1 bersikulo 18. So ako ning basahon, nag-ingon ang Ginoo, kinsay nagsulti ang Ginoo, dili si pastor, dili si pastora, nagbasa rami diri. Unsay isulti si Ginoo base sa balang kasulatan. Mao magani si Jesus maigsoon, miingon yun si Jesus, nag-ingon usab ang kasulatan. Wow. Inaara bay bersikulo usab si Satanas. Imo ingon ra si Satanas maigsoon ka. Kung tinuod ka man nga anak sa Dios, hala ambak dias taas nga bangil. Kay nag-ingon ang kasulatan, sapnayon o magpadala siya mga anghel, bisan ang imong mga tiil dili maunsa sa bato.
ning ingon usab ang Dios, nag-ingon usab ang kasulatan. Wow, ikaw ug ako pamatod ang kasulatan nga naa sa imong kinabuhi, kasulatan nga mao ang mensahe sa Dios. Kay mao na modalag kadaugan kanimo. Adunay mensahe si Pastor Emergen Candelario from Makati City. Shout out ni Bro Junire Robiti o sa iyang buotan nga wife o sa ilang anak nga naa sa Bulisong Manhoyod nga mao pay ag-uli gikan sa Saudi Arabia. Wow. Usa sa atong suon nga higala, Brother Bro Junire Robiti, kay usa man siya ka working student before na atong nakauban diha sa eskwelahan. Nga nakahuman ni sa eskwela, pinagigod sa gitawag og sakripisyo. O niya hataas nga mga panahon na nagbalik-balik o nagbalikbayan gayon sa Saudi Arabia as a technician sa dako nga kompanya sa Saudi Arabia. Kay nakahuman man siya og kurso nga gitawag og electrical exxon. Una nga pag-adto sa Saudi Arabia, dili ni siya gitawag o OFW o katabang kundi maintenance sa usa ka factory o naalagyon ni sila sa dako nga area sa dapit sa Saudi Arabia as maintenance mga igsoon. Salamat sa Ginoo sa imong pag-watch, Ma'am Jingjing Campron ni siya, Simpron. Good morning, Pastor. O kumusta? Bulahan ang mga pastor nga naghatag og oras para sa mga pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Request og awit, makalangit ikaw ang kusog. Wow, salamat sa Ginoo sa imuhang mensahe, Ma'am Gingging Simpron from Davao or from Mindanao, Exoon. Ako ningipli ang imuhang request awit makalangit while magpadayon ang atong mensahe ning dapit sa kauntagon. Ikaw ang kusog. Salamat sa Ginoo. Ani ang imong request, Ma'am Jingjing Simpron from Davao City. May buntag kanyang tanan diyan sa tanan nga mga Simpron family. Talay ko ng Ginoo na din ang mga lagad sa Dios kanunay ning nagpaambit sa pagkamayos Ginoo base sa balang kasulatan. Ang among giwali wala nagbase sa mong pagalimong batasan. Ang among giwali, among gitudlo sa kanginan sa FM radio, wala nagbase sa mong kaugalingon nga desisyon. Wala nagbase sa mong kaugalingon nga kinaiya, kundi nagbase sa kinaiya sa Dios. Kay ikaw ug ako ang tinuod na dunay kaugalingon kinaiya. Kinaiya nga para sa kalibutan. Apan kung ikaw alagad sa Ginoo, dapat ang imong kinaiya haom sa Biblia. Haom sa kinaiya ni Jesus. Haom sa kinaiya sa Dios. Ang kinaiya sa Dios manggiloyon, matinabangon, maamumahon, maaghok, maayong batasan. Wow! Dili mahigugmaon sa dautan, tungod kay ang Dios dili dautan, maayo siya sa imong kinabuhi. Ikaw ug ako dinis kalibutan, duha ra gyud ang kinaiya sa tao, maayo ug dili maayo. Ang problema mga igsoon, even kung Kristohanon diha nabilong sa dili maayo. Kay dili pwede nga naatas maayo, naasabtas dili maayo. Ang kaluwasan mga kaigsunan nga giandam sa Ginoo, dili duha, kundi usa lang ang kaluwasan. O usa lang dapat ang imong pilion, langit ka ba o inferno mga Ginoo. Atong basahon nato nga ipaabot nga ikaw ug ako nag-ingon ang Ginoo diha sa Isaias kapitulo 1 bersikulo 18. Ako igsoon sa atong kinabuhi, ikaw ug ako wa gyud tay katungod nga mugong sa tawo. Nga moingon ang usa ka tawo, wa na gyunay kaluwasan.
labi nang makita sa mga katawhan na usa ka kasugarol, usa ka palahubog o unsa, ayaw na siyang i-judge. Kay basin maunay gamiton sa Ginoo nga mabag-o, wa pay klaro ikaw naghukom, mao pay maimpyerno. Ibin sa mga alagad sa Ginoo. Ang mga alagad sa Ginoo nga nagkinabuhi, way katungod nga mohukom sa iyang gisikataw. Lamang magsaysay ka sa kamaturan base sa Biblia. Ang Biblia mo'y muhukom o ang tao dili maghukom sa iyang gisikataw. Kung nag-iingon sa Mateo City, ayaw ka mong paghukom sa uban aron ka mo dili hukman, kay ang imong gihukom sa uban maunay ihukom kanimo ngadto sa hukmanan sa Dios. Salamat sa Ginoo. May naming imuhang request Ma'am Jingjing Simbron from Davao City nga nagminaw karon sa atong programa ini sa kahanginan. Akong basahon timan ang Isaias kapitulo 1 versikulo 18. Nag-ingon ang Ginoo, ngari kamo og maghusay kita. Bisan unsa kapula ang inyong sala, maputi kini kaayo. Bisan pakinigdagtong pula, maputi kini sama sa balibo sa karnero. Wow! You and I, meaning kalibutan na naapay paglaom. Bisan unsa ka pa ka makasasala pagkakaron apan totally 100% nga mo surrender ka atubangan sa Ginoo, mo ila ka sa pagkamaayos Ginoo, timani dawaton ka kay naapay panahon. Ang problema kung wala na'y panahon, wala tayo may. Salamat sa Ginoo sa imong pag-watch, Ma'am Nikiling. Kalunsag sa tanan nga mga kalunsag family. Nining mao nga dapit labaw sa tanan dinhi sa Namonbon. Kay dinhi sa Namonbon mga kaigsunan, dunay daghang mga kalunsag family. Salamat sa inyong makanunayon nga pagsunod. Nining ato nga programa, ang atong oras karon. Alas 5:33 pa man di ay sayuha pa day maigsuon. O niya mohonong ko mga kaigsunan kadto na sa alas 6. Kanya ako ning i-turn over sa atong DJ. Wala man sila classic son. Ingon ang Galacia kapitulo 5 versikulo 16 ngadto sa 26. Ang Espiritu Santo o ang tawhanong kinaiya. Ayan. Ato ning basihan. Kining Espiritu Santo o kining tawhanong kinaiya. Naa day kinaiyang tawag, tawhanong kinaiya. Even ikaw o ako, bisan ako mo angkon ko na ako'y tawhanong kinaiya. Pero ako ning ipatay ang tawhanong kinaiya, kay naa may espiritu nga mugiyan nimo o mugiyan ako. Wow! Kaning basahon, na may Biblia diha, munang inyong mga cellphone may igsoon, dapat na ko na yung mga Biblia. Ingon ang Galacia, kapitulo 5, versikulo 16, ngadto sa 26, Galacia. Ingon mga kaigsunan diri sa mga Galacia atong basahon. Mga Galacia, Galacia kapitulo 5. Ingon diri sa kapitulo 5. Ang Espiritu Santo o tawhanong kinaiya. Wow! Ngadto kini sa unahan, kanunay magunato ning mabalik-balik. Kay siyempre mga igsoon, ikaw ug ako, kung nakadungog sa mensahe Ginoo, grabe na kahit ka-seryoso uta karon. Grabe na ta kaayo ka madasigon sa buluhaton sa Ginoo. Pero ang mga alagad sa Ginoo, kanunay ra gud ning ingnon nga, mura manganong silang mga blakang guba. Mag-away gani si papa si mama o si papa. Muingon dayon ang asawa, maingon usab ang bana, wala man lamang kag plakang guba. Sikig kag pagutbot diha, awa na yun. Ngano po ng plakang guba? Ngano mo na ng plakang guba maigsoon, maka-spelling mo ana? Kamo mo na kasagaran nga madungog kani adto sa kong mga ginikanan ba? Kay siyempre akong papa o mama, ang akong mama maigsoon, magsigig ingon nga ikaw per, kay peryo mo tong akong papa. Moingon na may isod, ikaw peryo.
Wa gyud kay ayo. Kasi mama may gusto mura magma-high blood kay high blood magitinuora kay namatay man to siya ka high blood. Salamat sa Ginoo dunay mensahe si Mami ay Yogo sa tanan nga mga Yogo family. Dunay sa mensahe. Hello pastor, please morning og sa tanan nga mga viewer og sa tanan nga mga listener dalaygon ang buhing Dios. God bless us all. Wow. Salamat sa Ginoo sa imong pag-watch karon ma'am. Murag first time nimo nga pag-watch sa ato nga programa karon o sa tanan nga pirmiro nga nag-watch sa programa dinhi sa Side FM 95.3 nga kanunay gining naglanog-lanog kada adlaw. Although makaigsunan sa tanan nga nag-watch karon sa Facebook Live diya sa social media dinhi sa nagapalibot pwede naghanang naminaw nato sa mga FM radio base sa atong information. Although makaigsunan even ako magkasuroy ko makaigsoon sa mga panimalay, ako magumabalaan ang mga music. Siyempre maigsoon, makabalo biya ka o kasa nagikan ang mga music. Kaya kasagaran nga madungog na ito maigsoon, halos na biya na ito madungog diri, kaya kada adlaw biya ta nagpa-music diri, o mga awit makalangit ni kung maumang girudikan doon sa FM radio. Wow! Mao nga, sa itong dihang pagpangalagan bitas Ginoo, ma-enjoy biya ka. Anong ma-enjoy man ka? Sa panahon nga naagas problema, tagpuon magkas imong panginahanglan. Kung tingali ang usa ka tawo pagkakaroon dili na nimo makatabang tingali sa panahon sa imong panginahanglan, doon na naman po'y gamiton ang Ginoo sa lain na po nga mga tao nga makatabang sa imong panginahanglan. Wow! Di ba? Saludo ko. Labaw sa tanan, saludo ko sa labing kamhanan nga maong Diyos. Maora ginay atong barugan. Ano na yung mensahe? Salamat sa Ginoo si Mamimin Rosagaran Pugoy o Mini Yogo Usarana Pastor. Salamat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi na usab dai imong profile. Si Mamimin ini Mamimin Rosagaran Pugoy nga naa karon sa Kuwait. Wow. Nagtingala magkukuma ekson. Una nga, salamat sa Ginoo. Kumusta man mo diha sa dapit sa Kuwait? Labi na karong Lunes. Unang kahapong ang lawa eksoon. Usa sa ato nga kauban diha sa kapulisan. Iya mag-ipos mga eksoon. Kanya kini, basta ipos gani kanang dunay taas o rangko diha sa kapulisan. Dili na siya gitawag o siniyaw-siyaw. Talag sa tingali. Niya akong gisearch mga eksoon nga karong Lunes. Doon ay gitawag o eclipse. Ako dayong research within 9 planets mga kaigsunan. Na doon ay 5 ka mga planeta nga dili bitaw magkahiusa. Mao gani ang diha sa Biblia haumpon sa kalibutan nga kalihukan diha sa mga pangitabo sa ato ang planet of Earth. Nya mangutan ako ikapila mata ka planeta sa within 9 planets ikatulo ta. Unang kikinhanglan sabta magtuot ta gitawag og di maguta scientist pero dapat magtuot sabta kinamatas kalihok dinis kalibutan di pa mata espiritu o manggani ang atong kinabuhi ikso. Dunay mensahe si Brother Pangilon kay modalagar bining atong monitor. Adunay si mensahe pababa ra ko una ninyo pastor o trabaho. Salamat sa Ginoo pastor sa kanunay magdasig o magapag-atiman ka na to. Wow, ang pingan mo sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Adunay mensahe si Mamimin Rosagaran Pugoy duha ang akong account pastor. Duha de yang account. Salamat sa Ginoo o kilang pastor hapit na mahuman ang Ramadan. Bitaw hapit na gyud mahuman ang Ramadan within 1 month. Kay ako makita mga kaigsunan sa imuha nga kahimtang diha panahon sa Ramadan. Ato jud makita diha sa physical nga bahin nga kulang gyud sige og tulog. Og sa taga Cebu pa maigsoon kulang og tuog. Ibin mga kaigsunan just like nason og atong isgutan usab ang among kinabuhi diri dinhi sa nagatiman sa FM radio kulang sa mito. Wow. Kay nganong man ang FM radio gikan sa alas 10 or alas 4 pinakadugay hangtod sa alas 10 sa gabi. Pagkatulog ko maigsoon, kasagaran gani ko makatulog gani pagkakaroon alas 11 or alas 12 na umatasap ko sayo.
Namaron si Pastora Imogen diha sa Makati City sa among akomodasyon. Kaysa diha nga naa pa na siya diri, iya man gyud ang nasinati mo igsoon sa akong kinabuhi matud pa niya. Bisan gani magduka-duka ko maigsoon, mag-abli ko sa FM radio. Inoon man ko na kay obligasyon man na to. Salamat sa Ginoo sa imong pag-watch karon, Ma'am Artemia Enquilino from Dumaguete City. Dalahigon ang Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Unya ato ni padayon maigsoon ang atong pagwali, ang atong pagmensahe diri. Yang Espiritu Santo og ang tawhanong kinaiya. Mo nang ikaw ug ako, kung ang tawhanong kinaiya mo'y maghari nimo, ang Espiritu sa Ginoo mulaylo na nimo. Amen ba? Ang mugiyan nimo umao ang tawhanong kinaiya. Ang pangutana karon sa diha nga ang tawo maghari ang tawhanong kinaiya, unsa man ang makita sa tawo. Ato ning basahon o nya mo dikta ta sa unahan kung unsay kinaiya usab ug ti mailhan sa usa ka tawo nga dunay espiritu sa Ginoo. O dinhi ta mohunong sa ato ang mensahe. Wow. Kay maora man ni ang pinakabug-at nga rason ngano nga ang Dios nagpadala siyang manalaban nga mao si Jesucristo. Aron ang imong kinabuhi haom sa kinabuhi ni Jesus. Si Jesus ipadala sa Dios nga Amahan dinis kalibutan aron pagluwas, aron pagpasaylo nimo, aron makita nga mismo si Jesus nagpakatao diha sa sabakan ni Birhen Maria, aron makita sa tibok kalibutan nga ibin ang gamhanang nga Dios nga nagpadala sa iyang anak nga mao si Jesucristo. Iya gyud gipadala dinis kalibutan. Naon sa man ang kalibutan, kining kalibutan mao ni area nga diin naa si Satanas. Moingon pa ta maison, uyaw din ang pastor kay naa magid si Satanas dis kalibutan. Simpre dinhi biya sa gihulog. Nganong gihulog siya kay may kontradik man siya sa Dios. Wow. Ato na ning basahon niya dinhi ko mohonong iksa. Ang Espiritu Santo og ang tawhanong kinaiya kini dinhi maglangkop og litunganay ang atong mensahe ikson. Amen ba? Ingon dire, kini ang akong isulti kaninyo. Paharia ang Espiritu sa inyong kinabuhi og ayaw tumani ang mga tinguha sa lawas ng kaibog. Wow! Naade tay gitawag lawas ng kaibog. Adon na matoy gipos sa Facebook kaniha nga migsayo ko igsoon. Kusog magutang mo duki diya sa social media maigsoon. Si aw masabtong kapos wala sa nako to giripos maigsoon kay mag-amping ko. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Perlan Tano gikan sa Dumaguete nagwatch karon. Onya sa usa ka banag asawa, simpre mao magani diya sa Biblia atong hiaom ang atong kinabuhi. Banag asawa o asawa, simpre ang asawa baye, ang bana laki. Usa ka bana maigsoon nga usa ka trabahador, usa ka simana wala siya katuman sa iyang obligasyon sa iyang asawa, nakasabot na ta wala. Nakuha ba na to? Dili po na to na iklaro ba? Kay social media bini. Matod pa sa nagapos, usa ka bana gikulatas asawa. Nganong gikulata? Kay wala lagi katuman ang bana kay pitik kapuya sa trabahos kabukiran. Unya kay ang asawa layhan man nga makiglambing-lambing sa iyang bana kay tugnaw kuno. Wala man kahimo ang bana kay piting kapuya. Di naman kahimo ang lawas igsoon, di kulatas asawa. Pagkabuno ka. Kalatawan sa, pero maunay realidad sa banag asawa. Nga ang bana gani dili ka hatag sa gikinahanglan sa asawa, mangitag laing bana. Ang asawa dili gani kahatag sa gikinahanglan sa bana, mangitag laing asawa ang bana. Ang Biblia maigsoon nagtugan
nga ang asawa dili wa katungod sa iyang kaugalingon nga lawas, kundili ang bana. Ang bana wa say katungod sa iyang lawas, kundili ang adunay katungod ang asawa. Ikaw ug ako diya sa pamilya sa banag asawa, dapat kamong duha aduna mo'y lig-ong relasyon. Tinuod dili. Kay bisan unsang pagsulay mga tentasyon nga moabot sa inyong relasyon, wow, pabiling lig-on ang inyong pagkamatig ayon ikson. Salamat sa Ginoo sa adunay mensahe si Ma'am Artemia Inquilino. Good morning, Pastor. Salamat sa Ginoo nga nakamata-mata sa kabuntagon. Salamat kaayo sa pulong sa Dios nga kanunay nga nagpaambit sa mga katawhan sa Dios. Wow! Timan-an na to ang katawhan sa Dios, maminaw sa mensahe kay sa Dios. Apan ang dili katawhan sa Dios, dili maminaw sa mensahe sa Ginoo. Ato ning basahon maigsoon ang Galacia. Awa man to nako papadayon na ipagbasa. Tanawa ra gud diri maigsoon ako ning basahon unya dinhita mo tapos atong bulaton. Ingon diri kay ang magtinguha sa lawas nung kaibog supag sa matinguha sa espiritu natanawa ra ko na. Kinsa katong nagtinguha sa lawas nung kaibog supag og sukway sa espirituhanon nga kahimtang, og ang magtinguha sa espiritu supag sa tawhanong kaibog o nagkasumpak kay ay kining duha busa dili kamo makabuhat sa buot unta ninyong buhaton. Ingon ang 18, kung ang espiritu maoy nagmando kanato, dili na kamo ilalom sa balaod. Wow! Ano man ang balaod sa kalibutan, ang balaod kaniadto ni Moises sa panahon sa 10 Commandments, dili to tanan nga balaod gikan sa Dios nga gihimo ni Moises, kundili dunay balaod nga gihimo ni Moises nga wala nga dili koneksyon sa Dios. Tungod kay gihatagan lang to og kagawasan ni Moises kay maulagi kay gahit magugulo ni tao. Ikaw ug ako igsoon kundi gyud ta makasabot sa mensahe Ginoo, makuli biya ang tao mutuo niini. Kay moingon ra biya ang tao nga mutuo ba mo Biblia ang hinimo ram nagtao. Tinuod maguna di sab ko makigdebate. Di sab ko makigdiskusyon nga ang Biblia alang-alang ang Dios mo'y naghimo ato ang masiyas langit. Siyempre ang tao gihatagan og kaalam o kahibalo. Wow! Aron pinaagi sa tao mahibalo ang tibok kalibutan nga dunay di ay Ginoo. Ato ning padayon sa pagbasa. Ato nis unahan, ingon diri. Sayon kaayo ang pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaiya. Natanawa ra ko na. Sayon. Ikaw ug ako igsoon even sa atong kaugalingon karon namatay tawhanong kinaiya. Unya sayon ka nang sabton. Sayon ka nang ilon. Mangutana ko. Kanya pastor, unsa man saon pagpag-ila nga sayon ra man nag-ingon ang Biblia. Ako ning basahon pagbasa padayon. Ang sige ingon diri sa 19, sayon kaayo ang pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaiya. Una, makita kini diha sa salawayong mga pagkighilawas, hugaw, hilas o mga buhat. Sa 20, ingon man sa mga pagsimbag mga Diyos-Diyos. Nganong isgutan man gun ang pagsimbag mga Diyos-Diyos, ilabi na sa nagsimba ni ini masakita na sab. Ang kasagaran man gun nga nagsimbag Diyos-Diyos, wala nagtug-an sa kinabuhi o kinabuhi nga mga bawal. Be, sa inyo ang kinabuhi karon nga naminaw sa FM radio. Di ba wala nagtudlo ang mga magtutudlo ninyo sa pagkinabuhi nga balaan? Kaya maingon raman na nga, okay ram na tanan, okay ra ng bisyo, okay ra ng sukal, okay ra ng sigarilyo, okay ra ng pag-ubog, okay ra sab ng pagpamay. Okay ra tanan. Ngano man, wala man nagitukwan, wala man nagitudlo sa mga magtutudlo nga nagtuo sa pulong nga gitawag pagsimbag mga Diyos-Diyos.
nakuha na to. Ang pagsimba og Dios-Dios, even gani imong trabaho, pwede man na nimong ma-Dios-Dios. Even gani ang imong salapi, pwede na nimong ma-Dios-Dios. Mauna say hubad anak. Even gani ang imong kaawaliton, pwede nang mahimo nimong Dios-Dios. Ug dili nimo paharion ang Holy Spirit. Siyempre, muingon man nga, mauguni akong kinaiyagon, mauguni akong namatan o kahayag, sikat pa sa akong katikulangan. Di na ni malugi pa, di na ni mabanggi pa. Apeting kahiyan na naman isoon. Or nagkatong gulang nga lubi mga kaisunan, gulang nga kawayan nga bisag bagyo, dili maluka pa isoon. At tanawa ragot, o niingon diri, giapil gud ani, ingon ang 20, ingon man sa pagsimbag mga Dios-Dios, o pagdinumtanay, pagkabingkil-bingkil, kasina, kapungot, kahako, pagkapahin-bahin, pagkamasinahon, pagkapalahubo. Apil man gud ani. Mao nga sayon nimo sabton ang nag-ingon diri sa 19, sayon kaayo pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaiya. Tawhanong kinaiya ni og dinhi nabilong ang tanan nimong mga kalihukan, paghubog-hubog, mapatuyangon na sa lawas nung kaibog og uban pang mga butang nga sama niini busa pasidan-an ko kamo karon sama sa akong gihimo kaniadto. Wow! Ang magbuhat ni ining mga butanga walay dapit o walay dapit sa gingharian sa Dios. Klaro dili. Klaro. Kinsa ra ba ang tag-iya sa atong kinabuhi? Kinsa man ay tag-iya sa atong kinabuhi, pastor? Ang Dios. Unya do na sa gingharian nga giandam ang Dios. Pangutana. Kinsa may papuy-on dito? Alang-alang kaning mga tawhana, alang-alang kining mao nga kinaiha nga naa sa tawo. Ikaw ug ako maigsuon dili biya kontra. Ang kontra maigsuon sa Ginoo mao kining mga kinaiya sa tawo. Mao manggani ikaw ug ako kung magpadominar sa kinaiya nga sama niining kinaiya, dili ta wa tay lunaog dapit sa kingharian sa Dios. Sunod, ingon diri sa 22, apan aritas espiritu tanawa ragon. Dinhi nato masukod ang kinaiya sa kalibutan o ang kinaiya sa Holy Spirit. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Armando Inglaterra from Samal. Sa tanang mga Inglaterra family diya sa Dapit sa Samal, mayong buntag o ang Ginoo magapanalangin kanimo o sa tibok nimo nga panimalay. Ang atong oras karon alas 5:44, munong ko alas 6, igo gyud mahuman. Tan-aw ra gud ang 22, gipakits na ni siya nga gitawag diri nga ang Espiritu Santo o ang tawhanong kinaiya. Aron masabtan ba sa tao ang mao din ni kinaiya sa tawhanon? Ako ning likayan. Kay ibig ikaw ug ako Kristohanon ka ug di ta kabantay ani tanan. Muna mag-memorize ta ato nito ang kanunay kay basig malapas ta mga Kristohanon. Moingon na hala umrag dili na kinaiya ni Hesus. Makauna-unahin na ka. Wow. Pagkahibantay na ka megsoon. Nadili tayo doon ni inaas Biblia. Ano na yung mensahe si Brother Armando Inglaterra? Maayong buntag, Pastor. Salamat nga nakaabot pa ko sa imuhang live, Pastor, kay gikan ko nagharana sa birthday. Wow! Happy birthday! Sa tanan nga nag-birthday karon. Happy birthday kaninyong tanan. Adlaw karon nga Biyernes, pizza 5. O niya, doon ako'y lakaw mo igsoon. Muna ako'y pasalamatan ang Ginoo. Kitagpo lang kita sa atong panginahanglan. Muna kahapong adlaw, gadubli ang panalangin. Wow! Muna giingon sa pulong sa Ginoo, ang mga alagad sa Ginoo, pag nangalagad sa Ginoo, mahutdan man, pero dili makulangan. Grabe sa sambingay nga ginagmay pero bugat be na. Kipag problema pinangtawa na bugas, wa na salapi, wala na malihok,
wala na malungag, wala na madaw-daw des kusina. Pero timan kung ikaw naas pagsalig nga tos Ginoo, mahotdan man ka pero dili makulangan. It mean to say, di ikot ka pasagdas Ginoo. Kanunay nagdagayday ang panalangin sa Ginoo. Lamang doon na po kayo buhaton. Aning kamot sa ka, okay, kwisap ka, tungod kay ang Ginoo, anda mo panalangin kaning. Ginoo dili. Ginoo. Salamat sa Ginoo sa imong pag-watch karon sa Sister Jolina Estoque Candido. Nag-watch usab karon. Labi na sa imuhang mga pagbiyahe tingali na nga ani adto ni Maison o Maynila o asa ni siya mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo sa inyong magkinabi. Although mupuli na ko karon ang ato nga DJ Jane alang sa mga greetings o mga pangumusta request awit makalangit. Ako ni padayon o niya mo close na ko ekson. Ingon dire apan ang espiritu naghatag unsa ang espiritu unang unang step. Ingon dire ang espiritu naghatag og gugma, kalipay, kalinaw, pailog, kaluoy kaayo pagka matinud-anon, pagka mapaubsanon, pagka mapaunungon o sa kaugalingon, pagka pinugnanon sa kaugalingon. Hindi naman nung hinunta kabasaan ni maigsoon. Pagka mapinugnanon sa kaugalingon, maunay na espiritus kinabuhi sa tao nga dunay Holy Spirit gikan sa Ginoo pagka mapinugnanon sa kaugalingon. Wow. O pagka mapinugnanon sa kaugalingon, kining mga butanga wala na hisubak sa bisan unsang balaod. Ginoo dili wa gyoy mahisubak sa gitawag og Republic Act. Ibin gani sa sinulat sa gitawag og mga article 37 kay gikan sa article 1. Kung maghisgot ka og Book of Law naa na sa gitawag og article 1 antod sa article 37 ibin ang Republic Act mga kaigsunan. Grabe sa apan ang Biblia labaw pani sa mga article og Republic nga naa sa kalibutan. Kay kining Biblia muhatod sa kaluwasan dito sa bagong langit o bagong yuta nga gitagana ni adtong nagsunod sa iyang mga minsay labaw sa tanan nagkinabuhi niini mga kaigsunan samtang naa ni apas kalibutan. Apan kung ikaw ug ako ibin mo klimta nga mga alagad sa Ginoo, ibin nga muklimta mga Kristohanon, apan ang atong kinabuhi sukuhay o dili haom sa balaang kasulatan, posibilidad kalaglagan o imperno ang atong dangatan. Tinuod din. Salamat sa Ginoo sa inyong pagkikuban karon. Sa tanan nga naminaw sa Side FM 95.3, ang Ginoo makapanalangin kaninyo. Og sa tanan nga mga OFW karon nga dunay ilang nga flight gikan ini mga adlaw hangtod sa umalabot nga mga schedule ang Ginoo makauban kaninyo. Ilabi na karong umalabot nga Lunes nga nabaliog na ang gitawag og eclipse nga within 3 days. Kung tinuod ba na mga kaigsunan mabalan yun na sa Lunes base sa pag-study sa mga scientists mga kaigsunan mag-ampo ta. Labing kamahanan og mahigugmaon ka nga Dios Amahan. Salamat o Dios sa imong pagkiguban o pagbantay o sa imong pagsustain kanamo sa imong pag-uban paghatag na mo kusog sa tanang panahon sa among mga kinabuhi. Takos kang pasidugan, pasalamatan bisan pa man sa tanan karon nga magkatawhan nga naminaw sa Side FM o sa tanan karon nga nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao. Ikaw magapanalangin kanila. Ilabi na o Dios sa tanan nga mga OFW sa ilang pag-flight karon kauban sa akong kapigas kinabuhi nga silang mga schedule, ikaw usab magauban proteksyon kanila. Labi na o Dios ang imong nilibuan ka mga manalunda mo'y maga-proteksyon ibig sa ilang gitrabahoan. Nga diin ang ilang mga amo o Dios, ang ilang mga employer, bation o gugma ngadto kanila. Salamat o Dios, bisan pa man silang mga pamilya na bilin din sa Pilipinas, ikaw sa magauban o magabantay. Ang kaligon kadasig paglaom gikan kanimo, labaw sa tanan nga nagasunod ni ining mao nga programa. Dalaygon ka o Dios sa way katapusan,
ikaw magapanalangin kanunay kanila. Dungog himaya nga nalanggod kanimo ang tanan, even o Dios amo station manager Pastor Gideon Candelario, uban sa tibok niyang panimalay, uban sa iyang asawa mga anak, uban bisan pa man sa among general station manager nga si Reverend Kim Ryan Makasaol, uban ni Ma'am Aisa Makasaol, uban sa ilang duha ka mga anak, bisan pa man sa tanan nga mga DJ sa Sign FM. Panalangin ni ang ilang mga kinabuhi sa kinabuhi ni DJ Mac, DJ Irel, o DJ Lara, o DJ Queenie, o sa uban pang mga katawhan nga diya sa dapit sa Gilgal sa imong mga alaga, dapit sa Plagatasanon, dapit sa Bantulinaw, even diya sa Tarcom o sa Cebu City, Amahan. Panalangin niya ang imong mga katawhan nga nagtuman o nagkinabuhi sumala sa imong mga pulong mga mensahe. Labaw sa tanan karon nga nag-celebrate sa ilang adlaw nga natawhan ining mga adlaw niini gayon nga pizza ha o Dios. Panalangin niya ang ilang mga kinabuhi nga mga pinulo-pilo nga mga katuigan magabot sa matakusan nila nga mga kinabuhi, Amahan. Labaw sa tanan sa mga katawhan nga ilang panginabuhian, mga negosyo man, mga sakyanan, mga trabaho nga imong ipiyal kanila, panalangin o proteksyon sila kanunay. Dungog himaya nga nalanggod kanimo ang tanan pinagi sa ngalan ni Jesus, ang tanan magaingon amen ug amen. Salamat sa Ginoo. Exit lang gyud ko maigsoon saglit ako ni nga ihatag sa ako nga anak alang sa mga pangumusta o mga awit makalangit. Ato nga DJ Jane Candelario nga magadala nini nga sunod nga programa. Dalay ko ng Ginoo, although ang iyang account nga gigamit mao lang gyapon ni nga account nga iyang gigamit tungod kay dili pa siya qualify diya sa kinibitong Facebook mo igso mo jud magbuot. Dili man siya kapot sa requirements, moingon man nga dili pa ka pwede. Mo nang iyang gigamit mao ra gyapon ang akong account. Padayon ta makaigsunan although ako iin ang akong programa diya sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Sunod niini ang atong DJ Jane Candelario. Exam. Sa ngalan sa labing halagdon nga Dios sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa ato ang general station manager Reverend Kim Ryan Makasaol. Ani ana usab ang inyong ubos nga alagan, ubos nga higala, ubos nga sulugon, ubos nga amigo sa kahanginan sa FM radio nga nagasugad kayo diri sa Sitio Balog, Barangay Santo Niño, Tanay City, dinhi sa Sign FM 95.3 nga kanunay naglanog-lanog sa inyong mga kasing-kasing o sa inyong mga dugan. God bless everyone. O maayong butag, maayong pagpangapi, maayong pagsikay-sikay, maayong pagmamahaw. Sanglit doon na po ko'y lakaw nining kabuntagon karon. Akong pasalamatan ng Ginoo nga nagtagbog din ang Ginoo sa iya mga katawan. Dalay ka ng Ginoo. Once again, og mga adlaw o kung niyang mundo, kung mahuli ko may soon, padayon ta sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Ato lang yapong atangan mag-aigsunan ang schedule ni Pastor Gideon. Ang pulong mo kinabuhi ko, although kahapong adlaw wala siya ka hatag og panahon, kagabi ilang mga kaigsunan tungod kay doon naman sa mga buluhatan usab sa inadlaw nilang mga panginahanglan. Busy ang mga alagad sa Ginoo. Unang ang akong schedule atol gyud og kadlawon. Unang atong igsoon si Ma'am Norberta Yutratsi, Ma'am Norberta Yutratsi, gikan kayo sa Bulod Bindoy Negros Oriental, mao ni Permerio ginatong viewer sa Facebook Live. Adunay mensahe si Ma'am Jingjing Simpron, amin. O adunay say mensahe amping pastor, ang Ginoo magapanalangin sa inyo ang kinabuhi, ilabi na kay Pastora Imagine. Wow, salamat sa Ginoo, salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Ma'am Jingjing Kaper Simpron. Nalaygon ang Ginoo sa inyong deklarasyon. God bless everyone.